Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo mana kaninyo. Manausap ganin. Karon mga igsoon, ang tibok simbahan nagasaulog sa kinabuhi ug kasantos ni San Juan Crisostomo. Gitawag siya sa Griego nga Crisostomo, which means golden mouth, bulawanon nga baba, tungod sa iyang pagsangyaw sa mayong balita. Og pinagi sa iyang mga pangaliya, sa iyang mga pangama, og inubanan sa atong mga pagampo alang sa atong mga katuyuan, ug sa mga pagampo sa mga peregrinos ug devoto si Señor Santo Niño. Magampo kita naisama ta kaniya kang San Juan Crisostomo diha sa pagsangyaw sa mayong balita ug sa pagpakita ni sa atong kinabuhi. Bisan pa kung makaabot ni sa atong mga pag-antos. Karon maginuso kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasaylon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, kalig-on sa managlaom kanimo, nga naghimong bantugan kang San Juan Crisostomo imong obispo, pinaagi sa katingalahan nga pagpamaba ug sa kasinati sa pag-antos. Itugot ka namo nga tinudluan sa iyang pagtulunan, malig-on kami sa panig-ingnan sa iyang dili mabuntog nga pagpailog. Kiniya mo gipangayo, pinagi sa mo Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Wala ako'y katungod sa pagpasigarbo, tungod lamang kay nagwali ako sa Ebanghelyo, sanglit gisugo man ako pagbuhat niini. Alaot ako kung wala pa ako magwali sa Ebanghelyo. Kung kinabubuton pa ang pagtuman ko sa akong buluhaton, makapaabot unta ako nga gantihan. Apan sanglit nagbuhat man ako niini ingon nga katungdanan ko, nagpasabot kini nga gisugo ako sa pagbuhat niini. Busa unsa may suhol nga pabaabot ko. Ang pribilehiyo sa pagwali sa maayong balita, sa walay pagpabayad niini, sa walay pagpahimulos sa akong mga katungod, sa akong paghago alang sa Ebanghelyo. Dili ako lipon ni bisan kinsa, apan nagpaulipon ako sa tanan, aron madani ko ang labing daghan. Diha sa mga huyang sa pagtuo, nahimo akong huyang sama kanila, aron madani ko sila. Busa nagpahiuyon ako sa tanang tao, aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang paagi. Gihimo ko ang tanan tungod sa maayong balita, aron makaambit ako sa panalangin niini. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga sa lumba ang tanan mudagan, apan usara kanila ang gantihan. Busa paningkamot kamugdagan, aron gantihan kamo. Ang kada magdudula nga nagbansay-bansay, nagsunod sa hingpit nga disiplina. Gihimo niya kini aron makadawat siya sa purong-purong nga malaya. Apan kita naghimo niini alang sa usa ka purong-purong nga dili malaya hangtod sa kahangturan. Mao kini ang hinungdan nga midagan ako hangtod gayud sa dag-anan ug sama ako sa boksingero nga dili magpatakag sumbag. Gimanso ko ang akong lawas, pinaagig mga sumbag
ug gipanton ko kini aron nga dili ako isalikway human ako mag-awhag sa uban sa pag-apil sa bangga. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagkahiligog maun sa imong puloy anan, o Ginoo Dios nga gamhanan. Pagkailigog maot sa iyong puloy O Ginoo Dios nga gamhanan. ang akong kalag nangandoy o gihidlaw sa mga kahawanan sa Ginoo. Ang akong kasing-kasing hugang akong lawas nagasinggit alang sa buhi nga Diyos. Pagkailigog maot sa iyong puloy anan, o Ginoo Diyos nga gamhanan. Bisan ng kuryon nakakaplag og puloy anan, ug ang sayaw-saw sa kasalag nga kabutangan sa iyang mga piso. Mauusab ang imong mga altar, o Ginoo sa kagahuman, akong hari ug akong Diyos. Pagkailigog maot sa iyong puloy anan, o Ginoo Diyos nga gamhanan. Ulahan sila nga nagapuyo sa imong balay, kaysa kanunay nagadahig sila kanimo. Bulahan ng mga tao kansang kusog, mao ikaw. Maguswag sila gikan sa kusog, ngadto sa kusog. Pagkailigog maot sa iyong puloy anan, o Ginoo Diyos nga gamhanan. Kay usa ka adlaw ug usa ka taming, mao ang Ginoong Dios. Nagahatag siya sa grasya ug himaya. Dili maghikaw ang Ginoo ug bisan unsang butang nga maayo. Kanila nga magalakaw sa kinasing kasing. Pagkailigog Pagkahilig maot maot sa sa iyong imong puloy anan, o Ginoo Diyos nga gamhanan. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaasam kanimo. Kinutlogi kan sa Santos ka Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, o Ginoo. O gisultihan sila ni Jesus ni ining sambingaya. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo. Apan kung ang tinun-an makatapos na sa iyang pagtuon, mahisama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtanaw ka man sa puling sa imong isig katawo,
apan wala mo tagda ang troso diha sa imong mata. Unsaon mo man pagingon sa imong isig katao, ambi, ako'y pakuha sa imong puling, nga wala ka man gani makakita sa troso nga anaa sa imong mata. Maot, kuha una ang troso nga anaa sa imong mata, aron makakita ka pag-ayo, ug makuha mo ang puling sa imong isig katao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo, manglingkod pa rin. Before me mag-start sa pagwali, mga may gamay ang dispensa na emergency nga nahitabo, mao na naulahita sa pagsugod sa Santos Kamisa. In any case, nagpasalamat kami nga anaa mo, nga inyong gipadayagan ang inyong debosyon sa atong Ginoong Jesucristo, pinagi sa debosyon kang Senyor Santo Niño. Kumutan-aw ta sa mga posts sa social media, usually na ay duha ka kampo nga mag-comment. Una, kanang mga supporters, kanang sig positive ang feedback. Ang uban, mga bashers, mga tig-critique. No? Tanang negatibo, tanawon nila. Not only dauton lang ang issue, dauton pa ang tao. But in fact, ang pangutana lang, ang issue. Kunya nilabaw pa sila, nilapas na sila. Tao na ang ilang iatake. And that is not constructive. No? That is destructive. Uban gani, they make the distinction between constructive criticism ug destructive criticism. Unsay kalahian sa duha? Ang constructive, ang uban, tawag nila critique, C-R-I-T-I-Q-U-E, critique. Unsay role niya na constructive criticism? It's to build up, punan kung unsay kuwang, no? To give room for improvement. No? O nang buhaton, di ba, sa mga panel, sa mga thesis, ana, no? Murag na ikuha nga na sa project na ana, no? Mao ni yung possibility. Oh, that's constructive. Ang usa, destructive criticism. Unsay buhaton niya? Gubun raniya ang tanan. Ug mausab ang usa sa mga pangutana sa atong Ginoo karon sa Ebanghelyo at the last part of the gospel, kanang regarding sa mahitungod sa puling ug sa troso sa mga tanato. Kitang tanan makakita ta dali sa makasaypanan sa uban, no? Dali makapamantay, kay makapaymantay unsay sayop nga nabuhat, kung say bagong skandalo, bagong news, anything cheesy, anything trending, musakay, ipasamot. Unya, unsaon sa atong kaugalingon, what's it now with for us? O kita, naasad tayo problema. Unya, sige, dali kayo matanaw ta sa problema sa uban. Ano man, kinsay takda na. Dali makapaymantay sa uban, unya sa kaugalingon, dili lang sa kay sakit. All of us are prone to that. All of us are prone to that. Ako na ingon nga tanan nagbuhat na, unya ko nabuhat na nato, of course, kung nagmahay mo, kung gana mo'y kumpisal, open ra ang atong kumpisalan. If we are sorry for that. It is also a challenge for us. First, on how we see ourselves, and second, on how we see others. Kaya ang uban, sa pagtanaw sa atong kaugalingon, naglisod ta og identify sa mga sayop nato tungod kay basin taas ang atong garbo. Taas ato pride. Kay mo yun ta.
Muragwama ko makitang na sayop sa akong kaugalingon. Kay basin ang gibuhat sa pride, nahimo kang buta, wa ka kakita sa unsay sayop sa imong kaugalingon. Where in fact, kitang tanan, isip tao, aduna tay kahuyang. We are prone to sin. Apan, bisan pa kung dako pa ang sala nga nabuhat nato, anaa paghihapon ang Ginoo kauban nimo, kauban nato. And that's the good news. Nana sa atua, if we are open sa Ginoo. Kayon sa buhaton sa garbo, isarado niya ang atong kaugalingon. Kay focus rata sa atong pananaw sa kalibutan, atong pananaw sa kinabuhi, wa na takakita, wa na takaila sa uban. Mao na ang gingon sa Ginoo, mao na ang troso nga nasa imong mata. Nasitag pamantay sa puling sa mata sa uban, sa masayop sa uban. Maybe one thing we can think of, no? Kitang tanan, hasta ikaw, hasta ako. Pari man o dili, madre o dili, kitang tanan, tao paghihapon. Bisan pa na ordinahan nako, bisan pa nagprofess na ako sa akong mga vows, isip religyoso, tao paghihapon ko. Saan pa sa atua? Kitang tanan tao ta, kitang tanan naatay kahuyang, naatay sayop, naatay sala. But even so, ana paghihapon ng Ginoo. There is still hope for change. And that is constructive. That is constructive. Kay makatabang na sa atong paglambo sa kinabuhing espirituanon. And what about now sa atong pagtanaw sa uban? Kung atong timanan nga kita natay kahuyang, nat kita tao ta natay pagkamakasasala, it becomes a little easier. We become more patient in dealing with the faults of others. Tungod kay tao man sad sila sama nato. Kay nasad sila'y kahuyang sama nato. Nasila'y sala sama nato. Apan ang Ginoo nakigugma gihapon kanila sama nato. And so kung kita mutanaw ta kung unsay sayop nga nabuhat nila, hopefully kan isulti nato kung unsay makatabang sa ilaha. Dili ka nang focus ra sa atong kaugalingon ra. Dili ka nang makadaot sa ilaha. Before ta mamantay sa uban, where in fact maayo kung dili, before ta magmantay sa uban, mahimantay ta sa atong kaugalingon sa. And this is one way to live authentically as Christians. Nga dili ta sama sa buta, nga nagagak sa uban nga sa laing buta, aron mahulog sa kanal. Ang usa ka tawo kinahanglan sad malamdagan sad aron makagagak sa uban, makagiya sa uban. And it's a challenge, no? It's a challenge kay ang uban naglisod og pugong sa ilang baba. Unsaon na ako ni Father? Sigog pagmantay. Di ko na ako mapugong. Di ako mapugnan. Di nato mapugnan kung magsaligrata sa atong kaugalingon. Apan, kung nagpatabang ta sa Ginoo, makaya nato. Di maingon nga sayon na dayon, sayon na dayon, apan makatabang ka nato. Hinay-hinay lang. Ug hangyo nato ning grasya gikan sa Ginoo. Kay siya man ang tinubdan sa nang kamatuoran, sa tanang kaayuhan. Ugunta, kung kita mo interakta sa uban, maisulti na unta nato kung unsay makatabang sa ilaha. We do it constructively, not destructively. Ug panalangina ta kita sa Dios ug iyang kaluy-an karon ug hangtod sa kahangturan. San Juan Crisostomo,
yampo mo kami.